Sugod sa pagsubang sa adlaw, nagsimbolo ang gugma sa Barangay San Vicente nga lig-on ug way katapusan. Sa matag tunob sa mag-uuma, mao'y giya sa pagsugod sa among kinabuhi. Mao kini ang lanaw tinubdan sa kinabuhi sa tao, sa tanom labi na sa umahan ug kahayupan. Sa tiilaning kabukiran, diri nagsugod og panguma ang among ginikanan, nga mao'y ilang dakong kabilin. Kabilin nga angay ipadayon og ampingan. Kung ang yuta ug lanaw ang tinubdan sa kinabuhi, apan ang among kabaw mo'y naghatag og kusog aron kami mabuhi. Bisan sa kainit, bisan sa kakapoy, wala kay mamatikdan nga magreklamo. Sama ra sa atong ginikanan, naningkamot sila og patas aron kita mabuhi. Ug karon nakita na nato ang paghinay-hinay og lambo sa Barangay San Vicente. Nasiminto na ang kalsada, naay solar lights, karatula nga mao'y nakatabang sa atua. Dili lang kini mao'y nahimo sa atong barangay, apan ang paglaom usab. Mauni ang among barangay hall sa Barangay San Vicente. Gikan diri nagsugod ang kauswagan, ang mga proyekto, ang mga serbisyo para sa tanang San Vicentehanon. Kini ang San Vicente ubay, barangay sa kalinaw, barangay sa kauswagan, dinhi namo giatiman ang yuta, ang tubig ug ang isig kataw. Ug padayon kami nga nag-ugmad sa among ugma, Barangay San Vicente, ikaw ang among garbo.